Ladies and gentlemen, it is our honor to welcome Pastor Daniel Smith, known around the world as Pastor Dan, as he leads the final week of My Journey with God Season 5. After 45 years of pastoral ministry in Oregon, Illinois, and California, Pastor Dan retired in 2019, having served most notable at Garden Grove Seventh-day Adventist Church. Raised in Thailand as a missionary son, he went on to study in Singapore and graduated from Pacific Union College with advanced theological degrees. Since 1995, Pastor Dan has led countless mission trips across Southeast Asia, continuing his global evangelism even in retirement through Grace Force and Quiet Hour Ministries. Please join me in welcoming our speaker, global evangelist, and a true servant of God, Pastor Dan Smith. Well, good evening, everybody. Maayong gabi sa tanan, makigsunan, makigalaan, makipaglao. Thank you for coming back the second night. Nalipay kayo ko, salamat sa pagbalik nyo karoy kaduhang gabi. We always tell people, just give us 1 week. Kadaw na imi magasulti, taga-ilami ko sa kasimana, balik-balik po din usa lang kasimana. My grandfather, they did evangelism for 6 months. Ang iyang lulo, makigsunan, makipaglaom, naghimog wali unom gyud kasimana. You heard the song, The Old Rugged Cross. Nadungog niyang paalaway tol makigsunan, makita nato ang karaan nga cross. We had a seminar in my church. Ano rin ipigayon nga panagtigom sa iglesia din sa nasakop. And one night we had a young speaker. Usa ka gabi, adto na usa ka batano nga magawali. He said, I don't think it's really the cross that saves anybody. Ngayon siya nga, dili ko magunaw na ako nagto nga kanang cross, mo ka na makaluwas sa bisan kinsa ka tao. I think it's the resurrection. Hibalog ko nga basig pagkabanhaw ni Kristo mo hinungdan kita mga luwas. I think it's the resurrection that God uses to save us. Yaw na ako ang pagkabanhaw ni Kristo mo ka na hinungdan ng tao maluwas. He said, the cross is not important to me anymore. Ngayon siya, ang cross, dili ka na hinungdan alang kanako karon. My head elder called me. He said, Pastor Dan. Ang iyang tigulang si iglesia ningon, Pastor Dan. Jesus is up in heaven listening to this? Ang Diyos to sa langit, aminaw nining tanan. That a preacher says the cross doesn't matter anymore? Nagingon na magwali, ganin ang cross, wanay pulos, wanay hinungdan. Jesus has the scars in his hands from the nails? Goon niya nakita diha makigsunan sa cross kadin adunay lama sa. And he hears someone say, it doesn't matter anymore. Kita sa diha ang ulat diha sa tiil wa pa gyud pulos way bili. I wonder how Jesus felt in heaven. Ako na una makigsunan giusa kini pag-adto ni Dios ngadto sa langit. We can't do that. Di nato na mahimo. I agree that the resurrection is important. Sayon ko nga ang pagkabanhaw mahinungdanon usab. If Jesus doesn't rise from the grave, we have nothing. Gonya si Jesus tabanaw gikan sa lubnganan, wa tay nahimo ana. But I will never say that the cross doesn't matter. Badigyo ka musulti ganin ang cross way bili. Paul says, I resolve to know nothing anew except the cross of Jesus. Si Pablo nagingon nga diin ako kani sulba nga diin wa ko hibalo bisan unsa gawas lang sa cross ni Kristo. In Isaiah it says, it's by his wounds that we are healed. Isaiah nagingon nga pinagay siyang mga samad kita nang ayo. Many times when we hold the crusade, our theme song is Worthy, Worthy is the Lamb. Sa makadaghan na krusada yang himo ang theme song Worthy, Worthy is the Lamb. Revelation says that the angels never stop singing Worthy, Worthy is the Lamb of God. Salvation belongs to the Lamb. Ang kaluwasan makigsunan kana iya sa kordero. It's always the cross. Kanunay diha sa cross ato makita. Don't tell me that the cross doesn't matter. Ayag sultihi ko nga dinang cross wa nay pulos. It all started in heaven at the beginning. Ay tanan nagsugod dito sa langit. God the Father, God the Son, the Holy Spirit. Ang anak, ang Diyos Amahan, Diyos Anak, ug Diyos Espiritu Santo. They decided that the only way the world could be saved was someone to go and die. Una sila nga usa ka pamagi nga ang tao mga luwas nga dunay usa nga moadto ngadto sa yuta. They didn't want us to die.
Kinahanglan dili kita kinahanglan kita mga matay. So they said one of them would come and die. Sa lang gyud mo ani aron papakamatay. John 3:16, God gave His only Son. Sa 1:3 sa ingon, ang Dios Amahan naghatag siyang bugtong anak. Now comes the time to go. Nan karon mo kining panahon na diin kita moadto. Jesus and God have been together for thousands and millions of years. Kanang plano sa kalawasan kada giplano na sa lilibo ka mga katuigan ng labay. Now Jesus is going to go down to die. Karon si Jesus biani dinhi aron mo pakamatay. They may never see each other again. Dili na unya kita makasala pa pag-usab. I know something about goodbye. Ako nasayon sa usa ka butang pinagi sa balang kasulat. Our family were missionaries in Thailand. Ang iyang puluyanan, ang iyang pamilya usa ka misyonaryo ngadto sa Thailand. I can remember we would have to leave and be gone for 5 years. Iyang una-una makigsunan nga sila ng gikan ng lakaw ug niya sila mahanaw sa mga puluyanan 5 ka tuig. There was no email, there was no cell phone. Wala pa email, wala cellphone atong panahon na. We would say goodbye at the airport, everybody crying. Ug niya kami mingon mulakaw nami og kadaghanan ng hilak. And now comes the day in heaven when God and Jesus will get apart. Ug niya mabutang panahon nga diin dito sa langit ang Dios unya magauban kanato. The angels begin to cry, said, "Let me be the one. I will go to die." Yes, ang manulunda kini magsugod og hilak. God says, "No, it has to be me. I have 2 sons. Ang ato magsulti dunay duha ka mga anak. I waited a long time to have those 2 sons. Dunay dugay nga paabot diya nga diin makabaton sa duha ka mga anak. If God told me that I would have to give up my son to keep you from going to hell, Ug niya sa diha ko na Dios mi kanako nga ako gihatag usa ka anak, iyo madto ka kadto sa impierno. you would go to hell. Ikaw madto ka sa impierno. Because I could not do it. Ug kay dili gyud ko maghimos pag God gave His anak. son. Kung na Dios naghatag siyang anak, He comes down here. ngani sa dinhi sa kalibutan. Finally, the night comes and He is going to die. Ug niya ang plano nini nga siya magpakamatay. He's in the garden. Dito siya sa tanaman. He's beginning to take all of our sins. Ug niya gikuha niya sugdan ang tanan ng mga sala. Your sins, my sins. Ang inyong mga sala ug ako mga sala. Now He's under the load of all the sins of the world. Ug niya adto sa Ginoo sa tanan nga mga sala sa kalibutan. Now He cannot find the Father anymore. Adi niya makita ang amahan karon. They've been together for thousands of years. Ug niya sa nagilag tungod kay iyang gibati ang kasakit kay And iyang now our sins block Him. He cannot find the Father. ang atong sala makigsunan kini nakababa kani niya makita iyang amahan. Sin always takes you away from God. Ug niya siya nagapalayo layo sa gikan sa amahan. God doesn't go anywhere. Ang Dios wala madto bisan na sa kadapit. He never changes anything when sin comes. Agin siya mausab kung siya gagawon mao ang But gihapon. sin blocks you from the Father. Para ang Dios wala siya makita siyang amahan. Jesus, Ellen White said that Jesus clung to the ground to keep from falling away from the Father anymore. Dili siya tingingon niya diha siya sa yuta pa nagsigi sig pangyat niya sa amahan na pawa niya makiti. Then came the night. Yabot ang usa ka gabion. They took Him to the crowd. Idala siya kadto sa katilingban. The crowd shouting, "Crucify Him, crucify Him." Mga tao misinggit, ilangsang siya, ilangsang I siya. got to go to the drama in Germany a couple years ago. Adunay sa kadrama sa Germany, pila ka tuig milabay. 1,000 actors on the stage. Usa ka libo ka mga artista diha sa entablado. I heard that crowd shout, "Crucify Him, crucify Him." Kadunggo sa mga tao dito sa entablado misinggit, ilangsang siya, ilangsang siya. Maybe you've seen the movie that has the terrible whipping of Jesus. Tingali nakita ninyo makigsunan ng hulagway sa TV nga diin adunay paglatos kadto kang Kristo. And the mother comes out and wipes the blood. Ug niya migawas ang anak, ang inahan unya mitrapo sa dugo diha sa buko-buko sing anak. And then we have the nail. Ug niya adunay langsang. How could anyone do that? Now kinsa man makahimo niini? How could you take a nail up against someone's hand and take a hammer and smash that nail through someone's hand? Kinsa man oroy makahimo pagkuha sa kalangsang unya ituslok diha sa kamoto niya imong dugtukon og martilyo. Impossible to imagine. Lisod kay hunahunahon pabalandungon ka na mo. How could Jesus do that? Wouldn't He just walk away? Sa diha nga si Jesus naghimo ni tanan ng uban ng lakaw. As soon as I saw the nails, I would go back to heaven. Ya ako nakita pa lang ang langsang tiyali biyaan ako ang kalibutan ubalik ko to sa langit. And Jesus did it.
Apan gihimo kanin Hesus. Finally, he's hanging on a cross. Ug niya sa katapusan siya nakita ang nagbitay diha sa cross. Hanging between two thieves. Adunay duha ka mga kawatan diha siyang kilira. Finally comes the final shout, it is finished. Ug niya misinggit sa katapusan na pasinggit, natapos na. He did not quit. Di na sila He natusod didn't go pa. right away back to heaven. Sa bato balik sa langit. He went all the way through to the cross. Dito siya paingon ngadto sa cross. Don't tell me it doesn't matter. Ayaw kong sulting ang cross walay bili. I preach at every crusade around the world. Ako nagawali sa mga krusada sa tibok kalibutan. The cross is everything to me. Alang kanako ang cross maningdanon alang sa kong kinabuhi. There's an old story from Africa, Adunay usa ka karaan nga sugilanon sa Africa. country of Rwanda. Usa ka dapit sa Rwanda. 1994, they had a terrible war between the two tribes. Sa 1994 adunay makalisang nga gubat taliwala sa duha ka mga tribo. 1 million people died. Sa kamilyon ka mga tao nga matay. One day, the soldiers came into a church, Usa ka adlaw niya na ang masundalo ning adto ngadto sa iglesia. made everybody lie on the ground. Unya ginamong tanan kinahanglan mga hapa diha sa yuta. Then he saw a picture of Jesus on the cross. Unya nakita niya ang hulagwa ni Kristo diha sa cross. He said, you have to go and you have to spit on the picture of Jesus. Unya sa kinahanglan mosulti kamo niya ang hulagwa ni Kristo diha. Say, Jesus, you are useless. Kay kana siya walay pulos. I want nothing more to do with you, Way lain ako himuon nila kanimo niya. or you will die today. Tungod kay kamo mga matay karon. Pastor went up, Unya ako sa miadto. spat on the picture, Ugo niya iya kining luwad ang sat hulagway. down. 7 or 8 people spat on the picture of Jesus. O niya daghan mga tao mitindog ug niya ila kining gilutos ang hulagway ni Kristo. One young girl, Apan usa ka batang gamay nga babae. she went over to the picture of Jesus. Ngadto siya sa hulagway ni Kristo Hesus. And she took her skirt and she wiped off all the spit. O niya ang tanan nga mga luwang ato dito sa hulagway iyang gitrapuhan kini ginluan niya mo hulagway ni Hesus. That Jesus, I will never give you up. Ewan siya Ginoong Hesus dili ko maghimos paghatag kanimo paglatos He went kanimo, over to the paglapos kanimo. soldier and said, you can kill me now, Bisan pa man mga sundalo karon patyo na ko nila. but I will never give up Jesus. Apan di gyud nako isurrender gyud nako biyaan si Hesus. How about you? Kumusta man kamo din kagabiyon karon? Is there anything that could happen that could take you away from the cross? Aduna pa yung mga butang makigsunas kinabuhi nato kadiyan kita mo palayo gikan sa cross. But I want you to be careful tonight. Abay kinahanglan kita magmatkon karon kagabiyon. Sometimes if we're not careful what we say about the cross, Usahay kung dili kita magmamping sa mga pulong nga atong isulti mitungod sa cross. we say something not very good about God. Kita magkasulti mitungod sa mga pulong nga dili maayo nga to sa Dios paminawon. What did Bible say in Genesis chapter 2? O sa gisulti sa balang kasulatan sa Genesis chapter 2. If you eat of the tree, you will surely die. Dili ikaw mo kaon diha sa bunga sa kahoy matay gyud ikaw. Was that a death penalty? O sa mana sentensyado ka na ba nga patyonon? Was God saying, if you break my rules, I will kill you? Ang Diyos sa ingon kung imo ganing lapason akong gisulti patyon ta ka. Is that what God is like? O ba ganang klasiya sa Ginoo atong alagana? Adam and Eve ate the fruit. Niya sa daw giiba ning kaon sa mga prutas sa They gidili. deserve to die. Sila ngayon yun nga patyon tungod kay kalapas. And God has wrath. Kung ang Diyos naligot-gut pag-ayo sa nakita niya ang gibuhat sa tao. People think that God gets angry when people sin. Una-una pa tabag igsunan gani ang Diyos pasuko sa diyang tao makasala. And now He has to take all that wrath out on you and on me. Ugon niya kana makigsunan iyang gikuha kanang tulo nga kanimo kanako iyang kining. But He doesn't want you and me to die. Hindi siya gusto nga ikaw ako mga matay. So He takes all that anger and He puts it on Jesus. Ugon niya gikuha niya kanang kasuko gibutang kadto kang Kristo Hesus. Is that right? Makulugano ba na alang kanato? Did Jesus die because of God the Father killing Him? Diin si Jesus na pagkamatay tungod kay ang amahan nga Dios kini ning patay kaniya. How can that be? Usaon ka na paghitabo? Jesus says, I and the Father are one. Kay Jesus mingon nga ako nga amahan usara. How can one part of God kill the other part of God? Usaw makitabo nga usa ka bahin sa Ginoo iyang patyon usaw-usab kabahin Jesus sa Dios. says, my God, why have you forsaken me? Inong na si Jesus mingon Ginoo nganong imo kong gibiyaan? He doesn't say, why are you killing me? Wa sa ingon ngano imo kong patyon? Why have you forsaken me? Nganong imo kong gibiyaan? Be careful, my friend. Magigsunan ang pinga nato pag-ayo ang paglitok sa mga pulong. I read an article a few years ago. Ako nabasa ko usa ka artikulo milabay nga makatuigan. It was a parable.
Usa ka na kasumbingay. He said there was a young man and a beautiful girl. Doon ay panultiyo rin nga, usa ka batanon nga lalaki, usa ka maanya nga babae. They fell in love together. Ugon niya nagkinikugmay silang duha. He took her for a drive up into the mountain. Ugon niya yung idala kinikugmay ngadto sa bukid. And all of a sudden they came in front of this beautiful house. Ugon niya nakakita sila sa gwapo kay nga balay dito. He said, this is my house. Ingon lalaki mo na akong balay. If we get married, we'll live in this house. Kung kita magminyo na, dinhita magpuyo aning gwapo nga balay. Oh, she's ready to say yes right now. Ingon na ba, bisag karon magminyo dayon ta. No, not yet. Let me show you the house. Sa isa ako sang It's an pakita ni balay. amazing house. Naon mo ang nindot kay nga balay. She's ready to say yes. Andon sa mga minyo na ta. No, not yet. Apan dili pa. He takes her around behind the house. Iyang gidala mo bay paluyo nga to sa balay. And here was a fresh grave. Uya nakita niya din ha maging sunan ang usa ka bag-o She said, pagyud "Who is nga this?" tubnganan. Sa kinsa man ni? My first wife. Isa nga ako ng primerong asawa. You were married before? Minyo dili ka tunguna. Yes. So, We were wonderful. maayo kay mong kami. Everyone thought we were the most handsome couple in the world. Ara sa uban kami ambungan maanyag magtiayos tibok kalibutan. I thought we were going to be together forever. Una-una nako kami magkauban hangtod sa hangtod. But I could feel her slipping away from me. Apan ako nabati nga siya nagpalayo. I tried everything. Ningkamot ako pagayo. I gave her chocolates, I gave her flowers, Tagaan ako sa tsokolate, tagaan ako og bulak. but nothing worked. Apan wa gyud kini magpulos. I couldn't stand it. Dili na ko parog sa manini. I couldn't bear it for her to reject me. Ya, di na ko madawat kani iya kong gisalikway. So I killed her. So akong gipatay siya. I buried her here. O niya akong gilubong siya aning mo nga yuta. But I know you would never do that to me. Apan ingon ang lalaki, apan dili ka mohimo ana sama sa gimo sa kong unang asawa. He knelt down and he said, honey, would you marry me? Ugo niya miluhod sa mingin siya, hani, magminyo ba ka nako? Would you marry him? Minyo ani mo ng klasiya sa lalaki. Is that what God is saying to us? Mo ba ka na ingon sa Dios kani kanato? You love me Igugma mo nako. or I will kill you. Dili gani patyon ta mo. Is that what God is like? Mo ba na ang klase sa Ginoo nga atong gilagara? That's what all the pagan religions believe. Kana mga pagano nga pagtulunan ang ilang hunahuna. You make the gods mad. Kadin ang Dios pasuko. You have to go take an offering to the gods. Ugo niya ikaw magdalag halad ngadto sa mga Dios. People gave their babies to the gods. Niya dati lang anak ngadto sa mga Dios nga They galagaran. found 200 baby born bones in the ground. Daghan kay mga bata nga din ilang ipangsunog ialad unya gilubong ato sa yuta. Is that what God is like? Mo ba nang klasiya sa Dios nga din You have atong to give him a sacrifice. Ano atong ihatag anak aron ato He isakripisyo. wants to see somebody die before he will forgive. Gusto siya makita nga dunay mga matay kung sa siya mapasaylo kanato. I don't do that with my son. Di gyud ako na mahimo sa kong anak bisag unsaon. If they make a mistake, they don't have to kill something and bring it to me. Pwede ba imong patyo na unya dalon ini kanako? Lisod kayo naon. And here is the main question, my friends. Aniya usa ka pangutana mga higalan ni kagabion. Is the cross for God Ang cross ba iya sa Dios? or is the cross for you and me? O ang cross ba paalang kanimo galang kanako? Did Jesus die to satisfy God? Ang Dios ba, si Jesus ba nakabatay aron pagtagbaw lang samahan o Because Dios? God is angry. Kaya ang Dios na suko. Because God goes away from us. Kaya ang Dios na palayo ganin kanato. And he has to have the blood in order to come back to us. Niya gusto siya nga doon pagpatulo sa dugo aron kita makabalik kadto kaniya. Oh, that's paganism. Mao kana ang pagtulunan sa mga paganismo. You make the gods mad and you have to give sacrifice. Niya masuko ang Dios siya maghatag kag sakripisyo ngadto kaniya. Is God the problem? Problema ba na? May problema sa Diyos? Or are we the problem? O kita mo'y problema? What's the problem? O sa may problema, magigsunan may higala. God doesn't go away from us. Ang Diyos sili magpalayo ka nato. We go away from God. Apan kita'y nagpalayo, gikan kaniya. And the cross is to bring us back to God. Guni ang krus lamang may makadala ka nato, padool nga to kaniya pagbalik. There was a famous professor one time. Adunay bantugan kayong profesor sa kay gayon niya The na. moment Jesus died, Diya nga Diyos, si Kristo namatay. God switched his vote from no to yes. Guni niya, iyang gibutang, iyang butar, gikan sa no, painong to sa yes. Is that right? Sakto ba na? Does that mean that when we sin, God goes from yes to no? Mo ba na ang Diyos, gikan sa yes, mo ato sa no? Is that what God is like?
Mao ba na ang Dios ng galagaran gikan sa uong ato sa That's not dili? what the Bible says. O sa magisulti sa balang kasulatan? Do you have to do something to get God to change His vote? Kinahanglan ba maghimo ka sumutang aron mausab ang plano sa Dios o gagugmang anak No, kanimo? God never changes. Ang Dios magigana dili mausab. Bible said Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. Ang Biblia ingon nga si Jesus mao ang gagniadto, mao ang karon, mao ang ugma ug sa malabot. Malachi 3:6 says, I change Sa not. Malakyas 3:6 sa dili yung ko mausab bisan kanusa. God doesn't change. Ang Dios dili gyud mausab. We have to be careful what we say, my friend. Mag-amping ta makigsunan kung sa atong isulti. I give you another way to look at it tonight. Gusto na kung tanaw na ito ni makigsunan sa pagtuon di pagsimana. Maybe when God said at the tree, you shall surely die. Isan pa nga rin na Diyos, diha nagbitay sa cross, apan kita gayod magamat. Satan says, no, you shall not surely die. Apan ang yaman na ingon, dili ka mamatay. Who is telling the truth? Kaysa may nagsulti sa tinuod. It is a fundamental law of the universe. Magigsunan mo ka na ang balaod sa tibok You universo. cannot live without God. Di ka makahimos paglungtad, pagpuyo kung walay Diyos. God is the only source of life we Ang have. Diyos lang mao itinubdan sa kinabuhi sa tao. Acts 17 it says, in Him we live and move and have our being. Sa Acts 17 ingon sa dinha nga diha kaniya kita nabuhi o kita nagalihok nga kita karon sama sa atong There is kahimtang. only life from God. Kaya ang kinabuhi gikan lang sa Dios. I had dinner with two young friends one time. Adunay panahon nga siya nakig-uban og panihapon sa duha niya They grew up in the church. Go niya gikan sila sa church, sa iglesia. Now they said they were atheists. O niya ingon sila, kami di mo tuog Dios. We don't need God anymore. May kinahanglan Dios karon. You can drink and you can sleep with anybody. Ikaw makainom, ikaw makadulog bisan kinsa You nga don't tao. need church. Di mi kinahanglan You don't iglesia. need religion. Mi kinahanglan relihiyon. And you can get away with it. Ugo niya ikaw makig-uban ka pagawas palayo kanila. Someday they will find out. Ugo niya sa kadlaw makita nimo sila. You cannot live away from God. Dihigyog ka makahimos pagbiya sa Dios. Someday they will learn a hard lesson. Balabot nga adlaw mahibalo siya sa atong gitun-an. But here's the problem, my friends. Adunay problema mahigala. When you die at the end of the world, Sa diya ikaw matay sa katapusan sa kalibutan. it's too late now. Walok lahi na kay karon. You cannot learn anything when you have already died. Na ka makahibalo kung sa mga butanga sa diya ikaw mamatay na. What's God gonna do? Unsa mahimuon nato? Adam and Eve have to learn that sin will kill you. Si Adan ug si Eva kinahanglan mahibalos lang nga diin ang sala. You will surely die. Sigurado gid sila mga matay. But He doesn't want anybody to die. Wala kinahanglan kini nga dunay usa ka tawo nga diin mamatay. How does He teach it? Unsa man ang isulti kanato ni kagabion. My father, when he was a little boy, Sa diya nga amahan gamay pa nga bata. 8 years old, he stole something. Walo pa ka tuig nangawat siya og sa kabutang. And he and his friends had a little fire out in the back. Go niya diya sa luyong yang mahigala adunay gamay nga daob ilang And himo. they ate the food that they had stolen. Go niya ning kaon sila sa pagkaon nga ilang gipangawat. They got caught. Go niya nasakpan sila. And my grandfather decided to teach those boys a lesson. Go niya iyang lola gusto nga tudluan og leksyon katong mga bata. He went to the sheriff. Ngadto siya ngadto sa pulis sa sheriff. Can you put my little boy in the jail? O niya sa kanya kung gamay nga bata, alay ibutan dito sa bilangguan. They put him in the jail. Ibutang sa bilangguan. Locked the doors. Ihilag siradaan ang They butang. walked away. O niya ilakaw siya palayo. My father's 8 years old in the jail. Gisaunan 8 anyos pa na priso na. He began to shake the jar with the walls. O niya iyang giuyog-uyog ang pultahan I'm sorry. Sa galwas ako din. I'll never steal anything again. Di nag ko mangawat og usab. After about 2 hours, Uman sa bilabay nga oras. they let him out. Gipagawa siya. He learned his lesson. Nahibalo siya sa leksyon sa iyang gihimo. You can learn about stealing Magigsunan, may bulok ka, may tungod, usab, pagpagawat. in the jail. Diha sa bilangguan. But how do you learn about death? Abaron sa maniyo pagsinati sa kamatayon. Once you die, it's too late already. Sa diha kay ikaw matay, ulahin ang tanan, di na mabago imong You kinabuhi. cannot learn anything from when Di na ka mahibalo pa kung sa mga butanga ang ayan buhaton. God doesn't want to wait until the end of the world. Ang Diyos magigsunan, siya dili mo kausab, siya nakatanaw ka nato You hanggang will sumos surely kalibutan. die. Siya gayod, kanunay magaban ka nato.
So God has a new plan. Kaya ang Diyos adunay plano alang kanato. Jesus is our substitute. Si Jesus mao ang ipuli kanato sa itong mga sala. Jesus comes down and He takes our sin. Si Jesus mikanaog dinhi sa kalibutan ug ikuha niya atong mga sala. Bible says Christ died for our sin. Ingon ko nga si Kristo na pagkamatay tungod sa atong makasalanan. In the garden, He took all of our sins. Dito sa naman niya gikuha ang tanan atong makasalanan. He's slipping away from God. Ugo niya iya kini gidala gikan That's what ngadto sa happens tao. with sin. Ugo niya ang tanang sala iyang giangkon. And He dies on a cross. Ugo niya nagpakamatay sa diya sa cross. That's what sin does. Oh, kana ang tinungtan Sin will sa kill sala. Ang sala makamatay kanato. Be careful. Kinahanglan mag-amping ta You pagayo. will not get away with it. Dili ka makalikawas dinhi. Sin will kill you. Ay ang sala mo patay gyud kanato. But you don't have to learn at the end of the world. Apan kinahanglan may balik kita sa katapusan sa kalibutan. Learn from Jesus. Kinahanglan masinati nato si Jesus. But here's the idea. Apan niya ang mga una-una. Don't learn about death from you dying. Aya pag una-una ang din makibalo ka sa kamatayon sa diyang patay Learn na ka. about death from Jesus dying. Una-una yung pag-aayo masinati ka sa kamatayon diha kang Hesus ang He kamatayon. dies in your place and mine. Kay siya nagpakamatay man tungod og alang kanato. I'm a scuba diver. Usa siya ka scuba diver. Let's say that my friends and I go diving. Ugo niya itong hunaon nga sila nangato ilalom sa tubig We nag-scuba want to see dive. the sharks. Nakita nila ang mga balyena ug mga ihon. We're inside a cage. We're safe. Apan diha sila sa tangkal so di sila maunsa. We come back up to the boat. Ugo niya ni balis ta sa kayan. Someone says, let's go again. O yun sa balik ta ngadto sa ilalom. But no cage this time. Apan ining panahon na wala nay tangkal. We'll throw some meat over there and the sharks will go over there. Ya moadto ta dito o niya magdulduol ta ngadto sa mga ihong balyena. We'll go in the water. O moadto ta sila sa tubig. We'll take our pictures of the shark. Ugo niya atong taga hulagway ang mao nga mga isda nga dagko. No more cage. Apan wala nay tangkal. Oh, it's going to be exciting. Nindot kayo na naman pamalandungon. Our teacher comes and says, are you crazy? Sa nga musunan kan buang na ka. You will die. Mamatay kay siguro kay wa may Sharks will tangkal. kill you. Ya ang isang siyang iho kini mo patay kanimo. But we don't stop. Apan wag sila mangundang ngadto He doesn't know sila. what to do. Kay balo mo sa imon. So he takes a tank. He jumps in the water. So ikuha niya iyang mga hima niya mi ambak sa He will show us what will happen. Iyang ipakita kanamo sa may tabo. In 1 minute, the sharks begin to beat him. O niya usa lang ka minuto ang surag paak kanila. Blood is everywhere. O niya ang dugo mikatag. We pull him back into O the niya pool. gibira na mo siya babalik ito sa But kayan. he dies. Apan siya namatay. Now nobody swims with the shark. Now karon wa nagay mga hasog ligo Now pa they na. know that the shark will kill you. Karon ibalos lang ang iho kini makapatay gyud kanila. He died in our place. Namatay siya nganing puli sa atong dapit. Show us Ipakita ka nako. what sin will cause. Unsa man ang sangputanan sa sala. Let's say the Ukraine war goes crazy. Una na to makisunan ang gubat sa Ukraine kini kabuangan gyud kayo. Russia joins the war. Ang Russia kani nakigubat kadto kanila. War in Europe. Ang gubat sa Europa. They want 1 million soldiers to go. Gusto nila nga 1 billion, usa ka milyon ka mga sundalo moadto aron sa gubat. My 2 sons come to me. Duha ka mga bata niya miadto duol kaniya. Dad, we've got to go. Oh, moadto na ta. Everybody is going, Dad, we have to go. Kaya ang tanan ni ngadto kinahanglan moadto sa I tanan. said, no, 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 no. Dili na nato himuon. I waited a long time to have you boys. Dugay na kong paabot ka makabaton ko kanak nana mo. I've had cancer already. Nagnanak ko ibalatian. I cannot accept it if you go and you die. Di ko kuna-una kun kamo nya mato nya mga matay mong si bation ako. Please don't go. Ayaw mo kadto paliho. Dad, we have to go. Ingon nga bata niya, pero dad bato ta. Everybody else goes, we have to go Kaya too. ngadto mas laadto pud ta. I don't know what to do. Abi niyo, wa yung klibog unsay buhaton na I kuan. got a big TV in my house. O niya nabutad ako kayong television dito sa kong balay. You come watch these movies. O ya tanaw din kining mo nga salida. I get the worst war movies I can find. Ako makita ang pinakalindot o kalabatlaksot nga gubat sa salida. You want to go to war, you watch this movie. Umato mo sa gubat, tanawa sa din kining mong salidahan eh. I show every movie I can find. O niya ipakita ang mga salida may tungkol sa gubat nato sa mga bata. War is terrible. Ang gubat makalilisang kayo. And finally, after many movies, Human sa pagtanaw lagdagan kay mga salida sa telebisyon, I said to the boys, ako ng mga bata, if you go to that war kung kamo moadto anang gubat,
and you die, Unya mga matay dito, your mother and I will die. ang inyong ama inahadog ako mamatay Our sa. hearts will be broken. Tungod kay inyong sakit ang among kasing-kasing. And my son say, Unya mga anak niya misulti. okay, Dad, Okay, Dad. now we understand Nang karon nakasabot nami, sabuti mo ipasabot. what war is like. Kung unsa ang gubat tungod sa among nakita. I don't want them to learn from the real war. Iko gusto makisinati sila makibalo sa I tinuod want them nga to gubat. learn from the movie. Apan gusto na kong mahibalo sila diha lang sa salida. I want you to learn from Jesus dying. Gusto na ako magigsunan nga masinati ninyo kung unsa kamatayon pinagi kang Kristo Jesus. Not from you dying. Dili sa diha nga kamo mga matay usap pa mo sinati ninyo sa The kamatayon. cross is for you and for me. Ang cross makigsunan alang kada kaninyo ug alang The kana. cross was not for God, my friends. Ang cross igsoon dili kana walay pulos alang kana to may God does kana. not need to have blood. Dili kinahanglan kita patulo pa sa dugo. The cross was for you and for me. Kaya ang cross ni Kristo alang kaninyo ug alang kanako. When Jesus died, Sa diha nga si Jesus tumatay. the veil ripped from top to bottom. Gonya kita nimo nga din nagkoisi painggi ka sa taas pa. Why did the veil rip? O gonya ang kutina kini nagisi. Was it so God could see out now? O gusto man makita nato sa Dios karon. No. Karon. The cross is not for God to see something. Ang cross dili kana iya sa Dios karon makita niyang The unahan. cross is for us to see something about God. Kaya ang cross alang kanato aron makita nato kung unsa ang Dios. God isn't the problem. Ang Dios makisuna dili kana may problema. It's for us to see something new about God. Kaya makita nato ang bag-o alang kanato. What did Jesus say? Pero sa isulti ni Jesus, Whoever has seen me has seen the Father. san kisa kinakakita kanako nakakita usab samahan. Jesus came for us to learn something, see about the Father. Ang Dios miyani ano kita makasabasayod kung unsa man ang mahitugon sa amahan. The blind man said, I was blind before, Ang butang nga tayo isong nga buta ko kaniadto. but now I see. Apan karon ako makakita na. Jesus wants you and me to see the truth about God. Gusto sa Dios ikaw nga ako makakita may tungod sa kamatuoran sa Dios pinagi diha sa cross. See the truth about sin. Kita nato kamatuoran diha sa kasalanan. The cross is for us. Ang cross alang kanato. He doesn't want to wait until the end of the 1,000 Di years. sa gusto makigsunan mga abot pa kita suman sa kalibog ka tuig. Learn it tonight. Kinahanglan natong masinati og mahibalo kita Learn ni it kagabion. Karon yun kinahanglan mahibalo kita. Jesus told a story. Si Jesus misulti sa sugilanon. He says, let me tell you about a boy who left the father's house. Ibalo mo sa kabata nga diin migbiya siyang He pulian. spent all the money. Iyang ikuha tanan yung mga anak He ended kwarta. up with the pigs. Goniya dito siya miadto nahimo siyang sulugon pagpakaon sa baboy. He wants us to learn a lesson. Gusto siya masinati og unsa ang leksyon tungod sa You gimo. leave the father's house, Ug ikaw mo biya gani sa balay sa mga you will mahal. end up with the pig. Ug gonya ikaw mo sangko ngadto pagpakaon sa Why baboy. did Jesus tell that story? Ngano gisulti magana ni Jesus sa sugilanon? Not for God. Dili para sa Dios. It's for you and for me to understand. Manalang kanimo kanako aron kita makasabot. If you leave the father's house, you will end up with the pig. Kung imong biya na balay sa man ikaw mo sangko ngadto pagpakaon sa baboy. That's the cross. O kana ang cross. The cross is for us. Ang cross para kanato. The story is our substitute. Ang kasugilanon kana maula ang God nagpuli. doesn't want you to learn it yourself. Gusto sa Dios ikaw makasabot kung unsa ang kalugan You ini. go out and sin and then you suffer. Ikaw unya nakasala ikaw sad magantos. Learn from the story. Atong sination og hibalo kita sa sugilanon. God came down, he told Hosea, Ugo niya Dios miyani unya misud sa katong Hosea. go marry the prostitute. Ikaw magminyo atong babae nga kundatan. He married a prostitute. Ibinyuan niyang babaeng kundatan. She went to be a prostitute again. Unya ni balik sa kato siya pagkundatan. He said, go get her back. Unya sa kuha siya. They call it an acted parable. Ugo niya makita ni magisunan unsa makilisang God wanted to kahimtang teach sa them a mga- lesson. Kaya ang Diyos naghatag ka nato og leksyon. No matter how many times you go away from God, Bisan pa sa kadagan kita nagpalayo kato sa Diyos. he will always forgive. Apan gusto siya nga iya kitang pasayloon mo balik kato kaniya. That story was not for God. Ang istorya sa gilanon dili para sa Diyos mga The story igata. is for Israel. Ang eksperyensya para sa tuwag para kanako. It's the same with the cross. Mausap ka na ang sugilanon sa cross. Jesus didn't die for God Siya nagpakamatay para sa Diyos. to help us learn.
No, iya kining gihimo aron kita masayod sa kahulugan ini. Sin will kill you someday. Sultihan tamo, The cross is for you and for me. nga ang cross alang kanimo, alang kanako. One last point. Usa lang katapusan nga punto gusto ko ipabot kaninyo ni kagabion. We believe that there will be a grand story at the end of the world. Mituo kita nga ano na dakong sugilanon sa katapusan sa kalibutan. God is going to gather the whole world to teach them something through the cross. Ang tanan mga katawhan tigumon sa Dios ano sultihan niya may tungod sa cross. There's going to be 1,000 years. Yali ka na o sa kalibo katuig. City of New Jerusalem will come down to this earth. Bago Jerusalem kini manaog usab dinhi sa kalibutan. Everybody's going to wake up. Gonya ang tanan mga tao kini mahigmata. Everybody who has ever lived is all there at the same time. O ang tanan mga tao kini buhi pa makita nimo dito sila sa palibot. And Satan will go out to deceive the nation, to gather them for battle. Gonya ang yawa kini mutuyo kusab aron iyang gubaton kining malaan nga syudad kauban. Millions of people are around the city of God. Yes, sa mga malaan mga tao tuwa syudad gaya sa Dios. They're going to go to war against God. Gonya ang yawa sa kinahanglan ato makigubat ngadto batok sa Dios. We're going to win the battle against God. O gonya kita mo daog sa gubat batok sa Dios. What's God going to do? Awas sa may imoon sa Ginoo. Is he going to use guns to win a war? Na gamiton ba niya nga pusil aron sa mudaog sa gubat? That's not what God does. Dili ka na mo imoon sa Ginoo. He says, just wait. Iyon sa paabot lang. And Revelation 20 says there will be a final judgment. Gonya ang revelation naging din ha adunay katapusan unya nga paghukom. What is God going to do to win the judgment? O sa may gihimoon sa Dios nga mudaog serious paghukom unya og We madawlat. think God is going to show a video. Makita nimo igsoon mura kinig video gipakita sa Ginoo. Why do we think God is going to show a video? Ang Dios magpakita sama kini sa salida. What else can he do? What else can he do? Wa kita gihimo nga diin maayo. He will not fight. Dili sa maging He away. will not use power. Dili sa gamiton niyang gahom. He only uses love. Apan gamito naman niyang gugma nga di The kanato. wicked are ready to destroy God. Gonya ang barbaran ang mga dautan iya kining laglagon. And the Bible says every knee will bow. Gonya ang Biblia iyon ang tanan mga tuhod kini mo piko o mo What duko. will change from Satan going to war O sa ditabo nga di nagyawa mo ato sa gubat. and now everybody's going to bow? Gonya ang tanan mga tao kini sila unya mo duko o mo He's yukbo. going to show a video. Ang kita kini usada hulagway. He's going to show a video of the story of the cross. Kita ba ni mga hulagway magisunan sa kasaysayan sa cross. We were not there, Wala ta didto. but God made a video of Ang it. na Dios naghatag kini daw sama sa lidang Now He will kanato. show it for the whole world. Ngayang ipakita kini sa tibuok kalibutan. We will see the trial again. Atong makita diya ang paghukom We unya. will see the whipping. Kita nato ang mga We will paghilak. see the nails. Kita nato ang langsang. We will see Jesus hanging on a cross. Kita nato Jesus kani nagbitay diya sa Kalbaryo sa cross. And people begin to bow down. Ug unya ang mga tao nagsugod og yukbo ngadto kaniya. They cannot help it. Di na makatabang niini. God dying on a cross. So ang Jesus nagpakamatay diha sa cross. And Jesus says, if I be lifted up, I will draw everyone. Unya si mingon kung ako niya pagabayawon akong dado ng mga tao ban kanako. What's the purpose of the cross? O sa may tuyo sa cross It's makigunan. not to bring God down to us. Ug mao kana ang pagpadala sa Ginoo gikan sa taas kani kanato. It's for us. Tugod alang kanato. Draw us up to God. Aron iya kitang madala ngadto paingon sa The mahal. Bible says people will begin to bow. Ug unya ang Biblia ingon ug unya makatawa nagsugod sila og All the yukbo. Jesus people will be in front, they will bow. O ang tanan mga tao bito kan Jesus sila sa bidiyukbo sila kaugalingon. But all the wicked people are going to bow also. O nya bisa pa daw tang mga tao sila sugod og yukbo. All the angels who went away from heaven, O ang mga manludang ngadto gikan sa langit they will bow. sila usab mo yukbo ngadto kaniya. And at the very back, there will be one more. Ug unya napagi-usab ka panahon Satan himself will bow down ang yawa mismo mo yukbo ngadto sa Dios. all over the world. Sa kinatibukan sa kalibutan Everyone is bowing down ang tanan mo yukbo ngadto kaniya. because of the cross. Tungod sa cross. When they see the love of God, Sa diha makita nimang gugma sa Dios. everyone will bow. Ang tanan mo yukbo mo duko ngadto And kaniya. they will say like the blind man, O diya makita nimo sama sa kaptawo nga buta. I was blind, Ako buta kaniadto. but now I see. Apan karon ako nakakita. That's the cross. Mao kana si We Kristo. have a song for you tonight. Adunay lawit to naalang kanato ni kagabion. Then we'll come back and have a prayer. Ugo niya mo balik kami aron makampo kita.
has the power to change lives today. To the old rugged cross. Kingon mamagisunan nga din akong gidawat kanang cross. I will never give up the cross, Pastor Dan. Nako biyahan ang cross ug isalikway kini. Would you stand tonight to say, I will stay with the cross? Muntindo ba kita karon ni gabi mingon gusto ko magkabilin diha sa cross. Anybody want to stand to stay with me? Ato na ba'y pila kaninyo karon mutindog uban kanako karon? I am with Jesus. Akong gusto masundon si Kristo. I will never give it up. Di nako biyaan siya di nako isalikway ang cross. Amen. If you're out there watching on the satellite or wherever you are, Kung naa ka mo karon nagatanaw diha, diin ka mo nagatigom pinagi sa ato ang we hope you will platform cling audio. to the old rugged cross. Atong huptan pag-ayo makigsunan kanang cross kay pagkamatyan ni I Kristo. will never give it up. Di nako kana isalikway. Let's bow our heads for prayer. Pagampo ta. Our dear Father in heaven, Langiton nga mahan diha sa langit. I thank you for the cross. Kapasalamat kami sa cross. It's my whole life. Sa tibok na kong kinabuhi. It is the only hope we have. Wala man ka ng paglaom nga among nabatnan. We give glory to Jesus tonight. Among gihatag ang himaya ngadto kang Hesus ni kagabi. Glory to the Father for giving His Son. O ngadto sa mahal ganing gihatag yang bugtong anak. May we be inside the city someday, Father. O kami unta na diya sulod sa syudad nga balaan. When you show the video of the cross, Sa diyang ipakita nimo ang salida may tungod sa cross. and we will bow. Unya kami magduko sa mga ulo. In Jesus' name we pray. Sa ngalan ni Kristo, Amen. amo kani giampo. Amen.